Mangluspad ng punta ani trabahoan magkilaw sa siguro tagalay ani kay balo ba mo anong nangluspad ko ani or nagluya kaya ako ang dashboard nagpula basta magpula gan ina magluya jud ano kay nga naman naghinay ang atong views karon si manahona mo nang atong lutuan og gulay og okra basig maulian niya alalayan pa niya tog sinugba og ginamos akong plano magkilaw unta kog isda paghuman magprito magsugba ang problema lang kinsa po'y mga on ako ra isa diri so akong gimo mga task kay ako mga anak dili man mga on ning galay maginalay-galay lang sa ako karon pero ang tinuod naghimo jud kog content para nako ma-post karong adlaw kay basi masuko si Mita. Oh, matik na. Di mo maibog ana tan-aw ra akong gitira diha. Pila na kaputahe? Upat na kaputahe. Oh, na pinirito, na sinugba, na okra, na ginamos, o galay. Asa pa mo diha, alalay nagsuka with ginamos. O di nakahimo na kog content. Nara na kay mitag ikatag ba niya akong video o dili basta ako naghimo ko kada adlaw og content para na ako ma-report siya ha. Anong lisod-lisod pa man nato atong content. Kung saan lang gyud naa diha mo ra na importante nag-report ta. Basta kay makaingon na siya, oy kugyan po dinhi tawhanan ni sa ato ikatag yung video ani. O di malipay na ta, di ba? Pero ang tinuod mga tas dili na ta matingala nganong gamay atong views kay si Mita ni bahala ana. Importante man gud gahimo ta sa matag adlaw na iyang gusto. Kung unsa iyang ginapangayo, unsa iyang gusto mo na atong himuon kay simpre content creator ta di maghimo jud tag content no. Kana ato pong original ayaw po na si tag panguha ng dili atong video. Bitaw natuk-an ay noon ta. Basta ako mga tas manikamot lang gud ta kay nga naman ultimo pa man gud ta di pa man gud ta ang kilala ta pero kilala na ta. O siguro bisag unsa atong himuon diya maglingkod, magyaka or magunsa tan-awon jud ta sa mga tao kay nga naman kilala naman ta. Mao na kita nga baguhan no antos-antos lang gud tay wa man tay mahimo kay ato man nang gisudlan. Nga bitaw ni Inter ta ani di ato jud agwantahon di ba? So ato na lang gud diya may na lang gud na nga natay mahimo kada adlaw or natay paabuton ana ba? Unya ko muundang na ta. Masayang atong hago na to tan-aw atong kasabay nako. 10k followers na siya ni undang mo ta tingala ko niya gikapoy na siguro kay gamay ra sweldo. Pero naargo na sa tuwa gud di ba? Pilar go istorya ay. Nya mo na sa to. Thanks.